kapin sa usa ka milyon ka pesos nga balor sa gituuhang Shabu ang nasakpit sa mga kapulisan atul sa by-bust operation kagabi sa Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Pangangkon sa sospek nga namaligya na lang siya og Shabu humanawad-an og trabaho. Ania ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Mubalor sa kapin 1.1 milyones pesos sa ilegal nga drugas ang nasakmit sa kapulisan atul sa by-bust operation sa Barangay Mambaling sa Dakbayan sa Sugbo. Nasikop ang usa ka Jonathan Sumbal kinsa molupyo sa sityo Kawayanan sa maong barangay. Sa initial nga investigasyon, nasuta nga kani waiter ang dinakpan ug nibalin sa pagpamaligya og Shabu diang nawad ang kini og trabaho. Niangkon hinuon si Sumbal nga kini pa ang iyang ikatulong transaksyon. Aksyon, mag-atubang o kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 si Sumbal. Chari Coronel, Newsbeats.